pasayloan na lang ko kung Dapya. Mubayad na ka kay hapit na maubos. Hapit na maubos. Kabalo ba ako maubos na nakaroon mo bag na nang imo. Ato ba kayo? Agoy. Ha? Agoy. Oh, imo na lang niyo. Oh, ibalik na ko ni mo. Ako manadugta. Wa pa nadugta. Ayo! Ayo! Ayo pagsaba ni ko Dapya nak. Sa pungsa ko ay pagsaba ni ko. Ayo! Na ako diya. Hoy day, asa yung mama? Na, nagtugon man siya nga wala siya diri. Usa natugon? Pagtarong ba? Nagtugon lagi siya, ingon lagi siya nga kanang wala daw siya diri. Usa natugon? Pagtarong yoy. Bata ba gani ka bagakong ganda ka? Kalihan lang tayo mong ngipon. Kamu di mong ngipon. Diyan kayo. Nagtugon lagi siya, wala lagi siya diri. Wala lagi siya nga kanang igna si kanang maningil nga wala siya diri. Awa na ginanong kalaki oh. Asa man na siya? Ngano mo yun siya? Ngano mo siya nagtugon? Naalay siya na sa sulod ninyo. Kaya gano'n iba siya magtugon. Labab ito ko siya kay. Liwat ka sa panginana. Tinudluan ka ginana imong ginana sa pagkapagkakon. Pariyak mong gipon. Mga liyang ka sa tanang marag mga kanang ngipo sa rawet. Kusap na! Kabla! Ikaw ha? Mag! Ilog siya kung papon magawas diha, mag! Bata ka! Gawas na! Gawas na takya! Dili ka magawas. Ikaw magawas? Sige. Sige. Ikaw magawas. Dili ka naman yung lamod karon. Bagat ang daw hindi ka mabayad sa utang ha? Ang akong pante. Nalata ka siguro ka akong pante. Malata gina imong banahian. Kada imong ang katubangan malata gyud na. Kay nadugta na akong pante wala ka gibayad. Nadugta na akong pante wala ka gibayad. Ha? Sige karon takyahan ka. Sige karon. Gawas! Gawas takya! Dili ka magawas ha? Dili ka magawas! Kay kana imong atubangan, ako ginang ipalata kung di ni mabayaran ang imong talan nga utang sa aga. Gawas! Unsa nga utang ko Dapya? Pagpud na kay imong ibon sa kabalangan. Napagpud na imong ibon. Dili ka gusto ha? Gusto ka? Gusto ka nga mo? Hubak na imong atubangan. Wes! Tum sung sung bisung sung. Ano? Kanang Dapya, pasayloan na lang ko kung Dapya. Mubayad na ka kay hapit na maubos. Hapit na maubos. Mubayad na Kabalo dito. ba ako maubos na nakaroon mo bag na nang imong atubangan. Agoy. Ha? Oh, imo na lang niyo. Oh, ibalik na ko ni mo. Wa pa manadugta. Wa pa nadugta. Wa ka mauwaw imo ning yuli sa kuha. Baho na kay sa katalang grabe na kay kabaho. Baho na kayo. Wa ka mauwaw. Wa ka mauwaw sa imong pante nga baho na kayo imong yuli sa kubaho na kayo. Nadugta na. Pasayloan na lang ko. Bakit? Mubayad lagi ko. Mubayad lagi ko. Asa ang porta? Hapit na maubos. Napoy tinaguan diri. Hubak na imong kankaron nimo atubangan. Ayaw taon ko Dapya. Ambiang porta. Ay, nari ko tinaguan diri gamay. Ah, Nabi tinaguan diri. Ambi ka nang inanlan ko kwarta karon. Nara, nagako Dapya oh. Naam na kwartaw niya. Magparuhudugay. Bakit na kadakot ninyo kay abungaw na rin mo ba sa inyong mga utang? Abungaw na rin mo din na mo kadamdam. Magsakit na mo Alzheimer. Magsakit na mo Alzheimer. Ha? Naam na kwarta. Kay unsa man ni siya diri? Mauna sa inyo, tambal sa inyo mga palautang di mo gabayad sa utang pang-abungaw mo. Mauna, ano ba yung tambal na eh? Napalunan ako Dapya. Na, amot ang kumaluoy ko sa imo karon. Kumaluoy ko sa imo pero di ko maluoy sa imo kundi ko na ako napalungon. Paluhan ako Dapya. Maluoy pud kanako, palungan na ba kay unsa na imo perdon dira? Mauna ha. Ay ko Dapya, Ginoo ko. Ko Dapya palungan sa ni imong perdon diri ko Dapya, ay unsa may piktuan eh. Na araman ni tambal aning mga tao di ay nga mga ganit. Kani mga ganit kay sa utang nga dili mo bayad nga pag-abungawon. Perdonan para mga latang ila mga latang ila mga tubangan. Halin na day. Palungan sa ni diri ko unsa epektuan ni imong perdon diri day. Maluoy ka day, palungan taon na. Nagani ni bayad ka. Wait sa ta. Ako na nimo popcorn.